Sino? Isa pa. Ako na? Ano na? Robot yung robot pa. Robot kayo huli mo. Ano sa bakit batang ng konti ng lang. Tama nga lang. Tama. Ano ba? Tama. Hmm. Hmm. Ah, hindi. Yang. Woo! Out, out, out. Waday. Yang, idol kinong yung kan gag. Oh. Yo. Oh. Oh. Pasan kay ba pero na igo.
Ate mo daw, may yan. Ay. Out, ang okay na, okay na.
Ikaw ka dito, uy. Bula ba? Bula daw. Hi. Hi, hello. Oh, tara. Hi, everyone. Dali magdula ta ninyo. Ah, out, out. Oh! Indo? In. Gamay na lang, gamay. Nice. Oh, taruga. Pwede ba din mo ka tulong sa din mo ka? O, kadto. Thanks to, guys. Ay, pinano, tira sa buka. Ay, ako, balik na sulit. Pwede ko siya, pananap ko. Tatagay mo. Nice!
Nice, ilo po. Ayun daw, ayun. Kabalo-balo naman si Jake. Sila siya kabalumutan siya. Pero makaigot, ito mo siya. At least, kabalungan siya makaigot. Wala na, okay. Hi, Langga. Hi! Hindi nila ganun. Away din na. Hi! Ah! Teka. Nagulak ka. Hanap ako all game. Yeah. Ah! Ah! Birahe ah. At least makaigot mo siya og bula. Pagtansya na lang ang iyang kuanon. Practice. Dili ka magkuhan no? Ganahan siya sa kanang apong padol. Pagkaraan po ko nang tatong Kawasaki. Hindi siya og ganang Sila man yan ang imo ha. hindi siya gapak to 6. Kato na ila. Sinsa man din. Kawasaki, no? Ito na Kawasaki. Kaya natin ako, tag 2,000, mapit ko. 2,000, ano, ano. Kawasaki. Oh, play. Ah! Oh, N. Oh! Away lang. Play now. Game na. Kadali ba? Go, Jake, go.
Kanihapon na baya ka. Tansya ha, tansya. Paano na siya? Gani. Kulang lang dyan og kanang kuan. Sabi ba? Tansya. En. Dagan kaya ako duk sa ang bola. Dukuda ang bola, dukuda. Nice, nice. Ay, excited kayo. Patugtungan lang sa Ay! Jake! Ay, ayaw i-ano sa floor ha, kaya ang first house makangkay. Ayun. Ay, Jackie. Hapit na, hapit na. Siya galing Hapit na. Kaya mo yan, Jake. Okay. Para to. That's all for today's video. Sa ako naman ipagpuan. Stop.